Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Og karon sa sumpay sa ginapustang sugilanon nga naguluhan. Maskara! Unaho na Gus pagkuha ang iyang o. Federico! Yamat lagot. Gusto na ginang makuha ko? Wamatay ko? Pues, unaho na ko siya sa pagpatay. Federico! Pero, mag-enjoy ta sa tong life, Marga. Let's enjoy! Of course, Federico! Og Don Rafael, inihap na lang ang mga adlaw sa buhay mo. Ikaw na lang akong paglaom, Abel. Nyor, Hinaw at bitaw nga makatabang ka na ako. kutol sumayin mo, Nyor. Anyor niya mi, tabang mi. Ang giilan ako, anak. O gitabangan ako sa tanan. Gihatagan ako sa tanan. Traitor, manday kayo. Samtang ikaw, nga giilag yun sa mga nakong anak. Wa ka man mo ilakan ako. Nyor, Wa ka mo ilakan ako. Kay hangtod karon, dili mo ko ni mo madawat nga imong amahan. kuan Nyor kini. Ti mailahan nga wa ka mo ilakan ako. Mao nga, wag yun ka mo tawag ka na ako bisag tatay na lang. Nga bitaw bay, tingali, kung butahon ka nyo Rafael bay, usa sa tingali nas makaupay sa gibating kagulanan karon. Ayaw siyang pugsa inting. Ayaw ka bala ka tay. Ay. Di ka pasagdan. Ikaw ba katong nabati ko nga bisulti, Abel? Ako tay, Rafael. Salamat, Abel. Salamat. Yor! Oh, ulang ano? Yor! Tuwa na, nakuha na ang patayng lawa sa gwardya og ilabihang hilaking tao sa iyang asawa og mga anak, Yor. Oh, kaluoy. Sultihe ang pamilya. Dili ko sila pasagdan. Hatagan ko sila og tabang. Og ang mga bata, tabangan ko hangtod ang ilang pag-eskwela. Sa planong ron mo, ha? Pangitaon ako si Federico. Pero asa man? Ang magtubag niya na moro ang panahon, mainting. Pangitaon ako siya. Sultihan ko siya. Iyang pairan ang dakong kadaot kaya nahimo. Sa katawan, kang Mr. Mangkaw, nga atong amo. Kung sa mga taong nahimong biktima sa pagpanunis, kidnapping, Bawa lagi bay. Pero, sa imong pagkabuhaton, miligro, yun imong kinabuhi, anak. ning kalibutan na ba'y ang tanang oras ato ni hagit sa itong kinabuhi. Sakto, sa dinuon ka bay. Kini-kinabuhi na ito ba'y kung dili ka makasa, ikaw mo hisadan. Correct yun. Kung karon dayon, subdan ko lang pagpagita kang Federico. Bidasan mo kita, mura kay ngitag dagom sa dako kayong dagat. Inom dumisad, bayinting. Nga mag-abot ang luwag o ang isda nga tuwa nagpuyo sa dagat. Sakto, sa tuod no. Usa sa itong kuhaan o tinugdan sa kasayuran ba'y. Mao ang pipila ni ka mga sakog nga wa pa matigbak nga buhi pa. Bay, Kung labol sa tanang baiting, kadto si Federico. Ang iyang kinabuhi dito gusto bukid. Anha to siya sa dakong syudad tungod kay sa kadaghan siyang kwarta, iya kining gamiton alang sa iyang kalingawan. Dili ba? bay, Abel. Dili siya mabuhi o bukid. Unsaon may ang sapi kung magpabukid siya. May tama ka, bay, Abel. Sudan ko ng pagpagita kang Federico. Ako sad bay, lakip ko, mangita. Bakit sinayog ako may makaangkod 2 million pesos? Ah!
Mangga. Ikaw man namang... Oh, Inting? aday. Ikaw man ko di ini. Ang abian ni taon, ikaw mo din eh. Ano niya ka diri? Namasin. Mas itaon sa? Nga akong ikita si Federico. Unsa? Ikaw, ngano ni amang ka? Mas insad. Parehas ta. Ngita sa kong Federico. Nangita sa kang Federico? Oo. Ang Pihan, no? Uy, si Abel asa? ngita sa Federico. Grabihan naging Federico, no? Giunay og tulis si Don Rafael. Gipusil pang gwardya. Uy, di kay kanda reday. Dili di ay anak ni Don Rafael Federico. Unsa? Ting, tinuod bitaw ka? O lagi, naunsa biya ka oy. Di si Don Rafael ang amahan ni Federico. Kinsa man day amahan? Kato ko nung driver ni Don Rafael. Kay kana di ay si Don Rafael. Dito mo na gawa sa marbaho. O gisorek bot sa driver ang asawang Don Rafael. Ni Nabdos man. Nga gipaangkon si Don Rafael. Oh. Oo. Si Ulang Bayot, saksi sa mga panghita mo. Hello. Don Rafael! Si Federico kini. Oh, ayop ka. Bayran mo mahal kini mong gibuhat ka na ko, Federico. Atang di kay 1 million para sa ko. Oh, kuwang pa ka na, Federico. Mahimong punaan ko pa ka na. Mahimong himuon kong 10 million para masikop ikaw. Kinsa ni tawag niyo? Si Federico. Nanganti siya nga sa dili pa makuha ang iyang o. Ako'y iyang unahon. Unsa ipot pasabot niyo? Naglagot siya kay nitanyag kog dakong kantidad para sa iyang o. Ang isang silutan niyo, ang ayan yun. Pagkadagan siya mga biktima. Tuod, asa sila si Abel, si Inting. Nilakaw pa man ka, Junior. Ano man, asa man kuno sila. Oh, ila ko na pakitaon si Federico. Unsa? Matod sa usa ka kakibot nga sakop ni Federico, nga ang mga dapit nga hilig ni Federico, mao ang puyanan sa mga sugalan, ug ang dapit sa mga hubo-hubo, mga kahilayan. Federico, ang anong niya man ni? Para pagpukaw sa ikatulog tang pagbati. Kamantay ka na? Unsa? Na ay turo-turo dari. Ha? Turo-toro? Mao ni ang usa sa mga dapit. Nga kung tripan ka. O rumansahon. Rumansahon ka o kira. Mga batanon na may babae dari. Mga batanon. O batanon usab ang mga lalaki. Sakto sa mga bunal. O sa dili magdugay. Bagsyo. Federico! Enjoy! Enjoy! Ato ang kalibutan! Kana! Sige pa! Pakitami sa hupo mong lawas! Kana! Yes! Oh, yes! Oy! Oy! Ganong gipaon ng musika? Kinsay! Hala! Tao-tao na maskara! Mga higala, atangi ang katapusang sumpay sa atong sugilanon nga naguluhan. Maskara! Sugilanon ni sinuwato ko po sa direksyon ni Francis Iliagis Pares. Spinner, Randy Nagurda-Tayad. Audio Editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldo Nagurda. Dalit yapon kaniyo sa RMN Drama. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!